I gave you my heart. Kasi earring. Sumuni ato ang parcel. Kasi tawagan natin siya. Parcel. Parcel from... Ambot lang. Unsa ni? From Vico. Vico man lagi ni. Vico... Manila gida siya. Binon. So, dali ra iya ang bag ko and send. So, it's open hour. Saan siya pag-open? Dili siya compatible niya. Dapat kumot sa lain. Pero pwede pa ngayon. Oo. So, ako sa dili. Saan? Mo ni siya. Mura lagi lata. Asa dili sila? Tuloy-tuloy yung library. Library tel. Nagnihit ang ilang carton mo. So, ato ni siya gugod. Wait, ay gunting nga alangan ni. Gunting na to na. Oh. Excited ka, Tichang? So excited. So, nana isa diri nga excited kaayo. So, 7:50 minus 1. Mo ni ang amo ang koan napalit sa amo ang 750. So kamo kung wala ka mo nakanahon na og asa inyong 750 pa imo ingna lang ni ari lang sa shopee.com.ph. Hello, upat siya kabuok ga kabuok. Mo siya. Color black and color white. Oh, masakto. Ako gikuha mo kay ano magnapaksot ang kuan. Ano ang huli? Kani ba kani? Ito na dapat siyong. Siya na siya. Kana ko. Ano? Siyong na siya. O basin Di ablihan man nila kung nabay battery, di man pwede ang battery. kay pagpak. Oo. Kasi yung sa ana. Siya kay white. Kani mo ang kani. Ano man? Unsa may problema sa atong connection? Kaya hindi na ba siya? Harry. Harry. Hi, Annyeong. I'm here in Canada. Side How are work. you guys there? Are you having fun with your wireless headset? 207. 207. Kumusta ang wireless headset? So we're here at Canada. At the Metro. Okay ra no, nakauyon ta sigang. Mura ako naslango, ba? Kusog kay yang earphone. Earphone na no kay ear man. Oh, here. Ang headphone kay katong ginagana. Naiturban. Nganong tour niya head? Ang headband na lang, headband. Si Violet ka. Basta turban, headband. Just Spanish sa... Ang answer. Ala, turga. Kay short. Turban. Turban? Ato research sa So internet. unsa siya native? T-O-R-E. Native. Turban. T-U-R. Mabisi nga ba? T-U-R. T-U-R? Turban. T-U-R. Word, gina na siya. Turban nga kanang ana? B-A-N. Turban. Turban nga ana. Kinaamay lain turban. Let's check the internet. Okay. Hello, Google. Search turban. Okay. T-U-R. Hinay ka ta internet na. Wala sigang kay dili na gid siya ka. Di na siya ka kuan na to no, di na siya ka dungog. Gang. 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 Ang una adyo day uy. Gang Turban. na ka dungog. Pero ang turban kay Canada ang naay Nanahikot diri. close na.
Kanang stylish kaayo man. Kanang uso karon. Pero ato ang headband daw. So, kung sa mga pumabay ka ng ana, Oh, kanang ano turban siya. na di ay. Turban. Pero kanang giputos gyud tanan headdress na ka. Tanawa. Ang Pinoy headband gina ka ng flat. Ang Yan. turban mo katong something chu-chu-chu-chu. Nga na design. Nung mga kagalog-dog ko an ribbon. Nana. Turban. So headband flat. Okay. Headband kay kanang tag-G sa kilid-kilid. Unsa man ang murag wire ana ra? Headband gyapon. Headband na siya. Na hairband. Unsa na? Versus. Cute. Sige, search to the headband. Turban. Usa na masulti na mas imuhang ko an earphone. My AirPods is very, very unique. Oh, okay. For 207 Nag-struggle pesos. tag-connect, no? Earphone daw. Airpod na na siya, Ano no? siya? AirPods. Airpods. Ano? Ang sa Samsung is earbuds. Buds. Nga nung buds. Pareha na sila. Gamay naman ka ate. Kupon buds. Isuksok sa rin. Ay, kato ng ana, no? Brag Oo. check. Dili. Katong lingin na. Lingin. Lingin ra yun siya? Buga na dyan. Buds. siya. Samsung? Ano siya? Samsung. Pila? Kaya lang pare-parehas sila sa AirPods. Kaya dili. Tag 190? Ano sa Dolby. 8,000. Dolby Digital na kuan. Live. Adobe? Dolby Digital ba? Bird ka na kung sini. Murag sa Ah, murag. Ganahan ko, anak ka ng rubber, no? Kumusta sa live? Wala siya rubber? Oh, Hindi siya. 750 na dyan po. Nalipay na ka diha. Nalipay na ni Samsung. Sumaon niya among 750. Amo ipakita among Balik na sa 750. kukuan ka ng kaning Survey. kinamahan gagamay. Actually, ang original na. Tag earbuds, no? Off na lang. Earbuds. Apple daw. Android ako. Apple earbuds. Kana? Ah, kana na. Mura lang gigobot sad ka kay Isa ra man na. dili ni left and right. Dili. Na ko'y nana isa ra. But it had balance. Tuwa iya gamay ato dagko. Dako lang i-check now. Check diri pa nga part. Okay, next time, okay? Di na taon. Nag-practice magud taon sa akong pag-connect pa, no? Wala tinatong hilabutan niyo mura ng experience sa. So, ang atong sunod ay experience kay kana na mga earbuds. Kanang kuan. Unsa na? GoPro. GoPro. Hero 7 kanikitag mga 20,000. Ikaw ko, yun sa may mas masulti ni mo sa inyo. Ikaw mahi it's so bad. AirPods. What can you say about your AirPods? Well, I bought it for $200 in Amazon and it's satisfying. It's okay. It's okay? It's Spying. Ito kira de. 1 star. 1 star. Okay. Will you order more? No, not Okay. anymore. Once is enough. Once is enough for a wise man. So, pila ka si Manong atong earbuds, no? Okay. So, pustaan na ita? 1 week? 200. Kasi mo ko 1 week. Grabe sila na pinustaan na yun. Kasi mo so 1 week. 1 week, Ate Chang? 1 week, 1 week. 1 week. Ikaw gang. Unsa man? Oh. Ang lifetime sa imuhang kaan. Depende sa how you handle the device. Ah, how you handle. 1 month ang usa nila mo. Depende sa group use. Ate Di na mo tiyo kay, di i-charge. Hindi ko na itong loyo siya. Di, asa naman ka, Jo? Pero yung pangita. Asa ka, Koy? expect masakit ang tanan no. Muna si 50. Uy, ano naman siya? 750. Kani siya kay 1 item. Women, work, office, long sleeve, bow tie, ruffles, solid chiffon, blouse, t-shirt, top. Oh, nakumana yan title. Maaptan din rin. What is that? 750, sir. Mauni siya. Asa daw ba? Feel na ko dako siya. Kunda ko itong palitan. Kailan na.
It's 332. Hindi na sa loy. Asa yung mga na? Ano Yung siya? mga Ano ni siya? Yeah, man. Murag si Kuan. Pero mas guwapa ka na. I think so. Ilo po. Iko na ni mo loy oy. Kaya kay loy. Nindot ang tela, no? Yes, ma'am, 300 sa kape, no? Okay, next! Next, unsay maka next nga last na lang. Kani siya, duha ka item. Okay. Long sleeve wrapper collar blouse, full office work shirt, office lady shirt, long sleeve, long sleeve. Wala ka no, long sleeve women. Kagawa jud. Mostly kulang, ano lang, test number 5. Morning siyang color, mga dark color. Ang isa ma'am kay Makulit na ko sa imo hotspot. wala ko kabaw ma'am pero naa siya ang total sa duha 620. Okay, good. Okay, so what siya kaabot? Maraming 7. pera. 750. Na ako yung gitigo ang 750 para anin nila no. Correct. Tingnan natin. Ano siya? Marag sa kanay ka. Di ko kamo dito. Nandegit siya mga inaning style. Congratulations. Samot ka kagamay anak kay dark ka ayo. As in. Teka na Ikaw ako. po, isa. Ana mga pagayon ni Biba ana. Lagi. Ana oh. Tara ko yung Honest colors ng uniform nilang Next is this one. logo. Oh. This is naman. Weird sa mga color na hindi pa mali. Carla nagi siya bakus. Ganahan ko ana, Loy. Ako sad. Loy, pila na, Loy. Kani? Hindi sa Winter Loy. band. Unsa ni? Murag na i-june. Ganahan ko ana, pila na. Kani siya? That's Wait, akong 600. tanaw sa ako ang kuan. Pero ano po? Mao dyan eh. Ana siya extra butunis. Exact example of Nindot ang sa isang 750. Nindot bitaw siya tela og Gisi-gisian, Loy. from Grabe China. yung makaana ko. Uy, kaya itong tanaw, no? Kay Kaya kato yung order no eh, ang leggings ko to nga rin. Uy, kani mo ibakos. limpyo naman siya. Tayo man siguro. Taga diri dito. Mana sa mga harap-harap. Bahala na. Murag bunjing ba? Abo diri. Tapos iyang kuan combination sa brown. So, dili na ta magproblema sa atong Friday. Tulo ka Friday. Sa atong tulo ka Friday, naana tayo tulo ka. Na siya, 300 ka pin man. That's